Ati Chin, sa may imong ikasulti ni Sir Eden about sa iyang mga pangutana. Ang una kuan ba daw, maka-cause bag cancer ang magsige og abort or ang iyang kung kinahanglan ang iyang pangutana nga kinahanglan ba daw itago kung naatay mga balatian sa lawas. So, welcome ang imong mga maayong una-una Ate Jane nga ikatag sa atong letter sender karon kapon. No? Yes, Ate Will, mayong hapon no sa atong mga tigpaminaw syempre sa atong letter sender. Medyo nakulbaan na pud ko og balik kani nga atong topic ko karong kaponan. Bitaw no, klaro nga pagkaistorya kung hisgot ta og cancer, medyo di nato malikayan nga kabado, kulbaon or mahadlok ta sa kung kinsa man mahadlok ta para sa tao nga atong nailhan nga naay sakit nga ingana no kay known na sa kadaghanan nga pagka naay matawag ba nga biktima or nasakit ang tao sa ingana. Nasakit. Nagkasakit ang tao nga ingana. Medyo sad to say, ingon pa maihap or bilang nagyod ang mga adlaw. Oo, na ay mga pamaagi nga medyo ma-prolong or mapatas-antasan pa ang ingon pa panahon nila. Pero kato nga mga pamaagiha, dili to maoy ingon pa assurance nga magpabilin gyud gihapon no ang ilang kinabuhi. So sa usapang cancer sa pagkakaroon no, sa una ako personally at will na ako gyoy nga mabatian nga mga ingana nga mauna ingana or di ba kana siya og masayran ba mga susamaan ni lagi nga medyo na magyud tay mga nihibal-an nga ingani ang mga panginabuhian medyo ingon pa nila kapit sa patalim. So once nga ingan ang imong kuan ang linya sa imong trabaho, di gyud nimo malikayan nga mga unwanted man gyud or unplanned, di gyud nimo malikayan nga mudungop sila no sa mga pagpatangtang or napayuban mga ingon pa pakumot-kumot or unsa nay mga termino dinhaa. So edyo risk go or kanang bunog para sa ko bunog yun at tiwil ang ano yes ang ilang ovary or ang mattress mattress bunog yun dili lang kana kundi pati ang imong kuan emotion or ang mga parte sa imong lawas di gyud nimo malikayan or di nato mailimod nga naagi maapektuhan. So sa ingani mga kuan kahimtang medyo high or taas-taas gyud ang ingon pa chances or mga posibilidad nga mas duol sila sa mga ingana nga klase nga sakit. Pero kung maghihisgot ta usapang medikal ingon pa maghisgot ta og mga ingana nga maka-pertain or maka-pinpoint ta nga pagka once ingana ang kuan ang trabaho sa usa ka babae is maoy hinungdan na sa imong sa sakit nga cancer. Kung refer ta sa mga studies no sa atong mga experts sa unsa man din nga klase nga mga medical schools na ay mga studies, mga research nga wala gyud nagpertain or wala gyud sila ning ingon or ni acknowledge nga pagkaingana nga magpapunit or magpa-abort ta is maunay hinungdan sa cancer. Ang kuan lang nato din is na ay mga bilin or unsa bay mga termino na ay mga posibilidad nga labi na og dili gyud atiwil ka ng mga medical doctors gyud yes kanang hindi kuan lang Ate Jane kanang traditional abortion mas dako na nga kuan dili nimo or dili nato malikayan nga naagi mga mabilin din ang posible nga maoy magpundo or maka-attract sa mga mikrobyo or unsa pa din nga klase sa mga viruses nga posible maoy mo atake og hinay-hinay sa imong internal tungod ka naa lagi na sa sulod no maoy posible nga makalason sa imong lawas og posible to nga mahimo nga dako nga factor or dako nga ingon pahinungdan nga maoy gikanan sa ingana nga klase nga mga sakit. Pero wala gyud particular nga mga studies nga nagpamatuod nga pag once ingana ang kalaki nimo ingana ang imong mga binuhatan is cancer na gyud dayon ang mga ang chances or masakit gyud kay ngana. So mauto ang atong mga no pero para sa atong letter sender kung gusto gyud niya og ingon pa nga mahibal-an gyud ang pinaka rason or mga
ingon pa pinakaugat, pinakagigikanan kung unsa gyud ang nahitabo or nakabuot nga sakit sa iyang asawa. Mas maayo gyud, sir, nga makig-istorya or mangonseho sa mga experts, sa mga tao nga Yes, correct. na ay otoridad gyud nga mao gyud ilang linya, mao ilang gitun-an, mao ilang ingon pa gibalik-balikan og kuan para mamahimo silang eksperto or mas discovery pa nila kung unsa kay kung klaro nga pagkaistorya bisan hangtod karon nga panahon at no, daghan na tay mga cancer patients pero wala pa gyud ingon pinaka-cure kung unsaon nga mawala na nga sakit or maundang na nga sakit. Yes, Naalang di gid kuan murag wala pa siya exactly nga treatment Oo, Ate Jane gyud. panaghapra pa Naalay mga pamaagi para ingon pa maubos-ubusan ang kinabuhi sa mga cancer. mataas-taasan. I mean magamay or makuan ang kinabuhi sa mga cancer cells kay mao lagi nagingon nga mukanat ug mukanat gyud. So ang pinakatambal niya is wala pa gyud nato, wala pa gyud na makuano ma-identify, wala pa gyud ingon pa na imbento. So pag abot sa usapang cancer medyo kuanta din particular ta sa nga makig istorya or approach gyud sa mga eksperto, sa mga doktor nga mao gyud makahatag og maayo og igo nga kaalam nato og syempre mga pamaagi para mataas-taasan pa or magamay-gamayan ang pag-antos sa mga pasyente. So maorto akong akong ika-share sa atong letter sender. Yes, salamat Ate Jane no nga na imong sa mga maayong ideya nga gikahatag sa atong letter sender karon about sa iyang mga pangutan og nada pug koy kadugang Ate Jane nga siguro sa ako lang kaugalingong opinion nga kung sige siya pa-abort through traditional abortion kana medyo nay kuan gid siya dakong posibilidad kay wa may limpyo ang iyahang kuano Yes. may limpyo ang iyahang matres so naa dito yung mga particle nga ng mga nabilin mga unsa pa nga ana Ate Jane nga bilin nga mga part sa usa ka fetus so mo na yon dakpon sa mga kuan kaning mga bacteria or unsa pa nang maka-cause og cancer kay hugaw man dito sa ilalom. Mao gyud. Yes. So pero dili gid mi makatubag ni ana no sa exactly kay dili man kami mga medical kuan personnel. So nailay ako ikadugang Ate Jane nga no nga ang usa ka tawo naadyoy dili mo sumbong, dili gid mo sulti kung unsa ang ilang gibati sa lawas. Unsa pa yung mga Na rason? unsay rason nga nung mo tago-tago ka no nga daghan ana ako nahibaw-an Ate Jean nga dili sila mo sulti sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga naa sila yung mga illnesses. So number 1, 50% nga they believe their relatives will overreact, no? Kay nabitaw uban nga makahibalo nga ikaw na ibalati ang labi na asawa nimo nga nakahibalo nga ang imong bana imong ipaw nga na kay di ay nga delikado nga balatian medyo makuan siya Ate Jean mapanik and hindi na po siya mahimutang murag kanang siya na noon ang nasakit Oo, murag na. yes murag siya na hinuon masakiton kay nagkuan siya huna siya og more than pa sa masakiton. So number 2, kuan siya concerned that they will be seen as unfit to care for themselves. So makita niyang mga relatives nga murag ka na bitaw kuan mo inhibit sa pag-atiman niya murag ka nang magpalayo bitaw murag dili ay ang una nga dili sila ang ngayan nga mo atiman nimo murag kanang kulang ka bas pagtuo nga mahadlok ka nga atimanon baka ko ani or kanang daghan oo nga kanang kasi mahadlok ka nga basin siya pandirian ka o pandirian siya or mahadlok matakdan sila kanang mga inaana oo. So number 3, kuan where looking sent to the hospital daghan kayo ana no nga dili mo sulti kay mahadlok. Oo, mahadlok nga ipa-admit. Nga ipa-admit, ipaadto sila. Mahadlok sa dagom, mahadlok sa doktor. Labi na mostly ang akong mahibaw-an Ate Jean nga mahadlok og mahadlok og kanang dagom mga lalaki man mga talawan. Oh, yes. O mahadlok sila nga ma-injeksyonan or mahadlok mahadlok dito ma-confine sa ospital. So mo na rason. So last
do not want to be a burden to others. So daghan mo na gyud akong main reason nga ako mahibaw-an nga dili sila gusto bisan ilang mga anak or unsa ba loved ones no, mga bana sa awa. Dili sila gusto nga makahatag og kabugat sa ilang mahal sa kinabuhi nga ati manunon or kanang mawori kanang bang inaana nga ako'y magsakripisyo nga mo nang ilan na lang kanang antuson or taguan secret ra ilang mga balatian antuson ra bisag na nagibati pa as if ra gihapon nga feeling healthy sila no bisag maikog nga makapanghasol nga bisan ko ana kaning murag mingon nga ko ana gyud ang ilang sakit mga grabe na gyud nga at kuan ilang gibati apan antuson lang magpingit-pingit na lang dito siya siyara kay mahadlok siya nga maguol or makahatag og kabugat sa uban. So mo day na mga feelings no nga inana na ay mga tao nga di nganong dili gid sila mosulti sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga aduna sila mga balatian sa lawas. So di na pud nato ma-blame Ate Gino kay ko ang mga tao labi na karon nga imong makita nga medyo nakay dihado bitaw ka pareha sa sitwasyon sa atong letter sender karon nga ang iyang silbi live-in pa to sila diha na niya gipakaslan nga nakahibaw na siya nga murag terminal na ang iyahang sakit. So magpangikog siguro siya masulti kay maghatag siya kabugat na medyo na siya'y past. So murag inaana siguro ang mga rason nga wala siya ni sumbong. Or posible po nga basin biyaan na noon ko ani og mahibalan ko. Naapoy inaana Ate Jen nga biyaan ka kung na kay sakit. So inana na daghan siya fair sa iyang kinabuhi. Karon mga ka-feelings ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan sa inspirational quotes of hope for healing. Gikan sa sulat ni Mother Teresa nag-ingon, today will never come again. Be a blessing, be a friend, encourage someone. Take time to care. Let your words heal and not a wound. So, Ate Jane, gamay lang pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day karon kapon. Yes, ganun na nga quote Ate Will, no? Para sa mga individual din ha, ano, nga medyo nag-struggle or unsabay. Na magoy uban Ate Will nga medyo makaingon nga unsa ba gyud purpose sa akong kinabuhi. Marag something nga di pa niya ma-identify kung unsa pero maunay giingon no nga sometimes ang atong pagkamaayong tao, ang atong pagka-inspirasyon sa uban, ang atong paghatag og ingon pa positibo nga mga pagbati or panghuna-huna sa uban usapod na sa atong mga purpose sa kinabuhi no. Sometimes manggod na ay mga tao nga wala ta kabalo nga nag-struggle kay maayo lagi mo bit-bit, maayo mo dala og problema, nakaingon ka nga okay ra siya pero pinaagi sa imo nga pagpakig-istorya, simple nga pagpangumusta, simple nga ingon pa pagpadasig sa iyaha nakahatag ka og inspirasyon kay mao giingon nga ang matag adlaw nga atong masinati is dili na nato maibalik. Oo siguro ang petsa ang adlaw another nga Lunes, another nga Martes, pero ang pinaka-eksakto nga moment no nga atong ma-experience ana ang adlaw is dili na gyud nato maibalik sa kung unsa pa nga mga adlaw. So i-cherish nato ang matag adlaw, maghatag og inspirasyon sa matag usa nga kaya nato nga matabangan pinaagi sa atong pagpadasig og ingon pa pag-appreciate og syempre paghatag og mga positibo nga mga panghuna-huna kay mao ray pinaka ingon pa legacy nato at will pinaka yes, nato dili lang sa atong kaugalingon kundi sa katibukan pud no kay once man gud maka-share ta og maayo sa tawo ma-share pud to sa uban diba mo spread na ang ang kaayuhan mo nagiingon Ate Jane nga yesterday will never come. Yes. Yes, di na to mobalik so kinahanglan nga kung naapatay time sa paghatag og inspirasyon sa atong isig katawo o pagtabang nila bisan sa mga words na lang ang atong ikatabang no dako na kay ng atong ikahatag niya og inspirasyon o ma-encourage siya sa iyang kinabuhi labi na gyud Ate Jane kung natay balatian di ba? Yes. Kinahanglan ta og care murag kinahanglan ta kadamay care so mo panahon bisag paghatag lang og panahon so mo na nga dili ko no ta maghatag hinuon nga kita moy kuan mag
Kanang mahataw og samad, dugang samad. Atong mga likayan Yes. gyud nato na Oo. magbuhi og mga pulong nga Mm-mm. makadugang og samad. Yes. Kinahanglan atong pangbuhian nga mga pulong maoy makahatag og kaayuhan sa ilaha. Correct gid ka Ate Jane, no? Nga kinahanglan ang atong mga ihatag nga pulong labi na gitong na mga balatian, kinahanglan inspiration, no? Nga Mm-mm. makahatag sa ila nga magpakabuhi or ma-expand pa ang ilang life, Yes, dili nga kay ni- malupog na noon Ate Jane. Yes, ingon pa manglimbasog pa. So na ipadayon ang atong pagbasa sa atong Bible verse for the day. So gikan sa sulat sa Luke 6:31 nag-ingon, "And he speak a parable unto them, can the blind lead the blind? Shall they not both fall into the depths?" So nindot ni kaayo Ate Jane nga mga verse karon, nga verse karon para sa ato, no? Tanan nga nagpahinumdum na usab kanato ang balaang kasulatan nga dili ta maghukom sa atong isig ka tawo aron dili sa tahukman. Manay siya no nga kinahanglan ang atong kaugalingon atong ipahilo na kay giawhag ta sa Dios niini nga kung kita no makasala dili gid nato mamahimong ipasunod sa uban kun dili kita unta mamahimong matarong ug mamahimo tang ehemplo sa uban kay kun ang buta mag agak pud sa usa ka buta so nagay tendency Ate Jing nga mga hagbong or mga ligid pareho ang duha ka tao. So kinahanglan nga kung mangita ta og tao nga atong kisandigan katong naa sa maayong pagtulunan. Yes, nga siya ang makaagak nato kay katong buta gi kuan nato parable no pasumbingay nga makasasala. So kinahanglan magligot og atong buhaton ang angay na ngayon natong buhaton nga giawhag sa Dios. Yes. So mga kas wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa karon ning kapon sa atong panag-uban-uban hangtod na lang sa mosunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw, dalaygon ang Dios.